Giayo ni Jesus ang tawo nga gigamhan sa daotang espiritu. Marcos Kapitulo 5, 1-20. Humani adto nakaabot sila sa tabok sa linaw sa Galilea, sa dapit sa mga garrisonhan. Sa dihang nakakanaog na si Jesus sa sakayan, gisugat siya sa asa ka tawo nga migawas gikan sa langob nga lubnganan. Kini nga tawo gigamhan sa daotang espiritu ug didto na nagapuyo sa mga langob nga lubnganan. Wala gayoy tawo nga makagapos kanya, bisan makakadena kanya. Daghan na nga higayon nga gikadenahan ang iyang mga tiil ug mga kamot, apan gipamugtulang niya kini. Wala gayoy makapugong kanya. Adlaw ug gabii, didto sa mga langob nga lubnganan o kaha sa mga bukid, nagsige siya og singgit ug gisamad-samaran niyag bato ang iyang lawas. Sa pagkakita niya kang Jesus didto sa layo, midagan siya ngadto kanya ug miluhod. Mingon si Jesus sa daotang espiritu nga nagpuyo ni adtong tawo, ikaw nga daotang espiritu, gawas gikan nining tawo. Misinggit ang tawo, Jesus, anak sa Dios nga labaw sa tanan, ansa imong labat kinako. Nagapakiluoy ako kanimo sa ngalan sa Dios nga dili mo ako silutan. Gipangutana dayon siya ni Jesus, unsa imong ngalan? Mitubag siya, ang akong ngalan si Panon tungod kay daghan kami. Ug nagsige siyag pakiluoy kang Jesus nga dili lang sila papahawao ni adtong dapita. Duol didto, naay daghang mga baboy nga nangungad sa bakilid. Nagpakiluoy kang Jesus ang mga daotang espiritu nga tugutan sila nga musulod ni adtong mga baboy. Busa gitugutan niya sila. Ug migawas ang mga daotang espiritu gikan ni adtong tawo ug misulod sa mga baboy. Anya ang tanang mga baboy didto nga mga 2,000 mihaguros sa pagpanagan padalhag sa bakilid diretso sa linaw ug nangalumos. Nanagan ang mga nagatiman sa mga baboy ug gisalti nila ang nahitabo ngadto sa mga tawo sa lungsod ug sa kaumahan. Busa miadto ang mga tawo kang Jesus aron tan-awon kon ansa ang nahitabo. Pag-abot nila didto nakita nila kadtong tawo nga kaniadto gigamhan sa mga daotang espiritu. Nagalingkod siya nga may bisti na og maayo na ang pang-isip. Busa nangahadlock sila. Ang mga nakakita misalti sa mga tawo kon ansa ang nahitabo sa tawo nga gigamhan kaniadto sa mga daotang espiritu ug ang nahitabo sa mga baboy. Tungod ni adtong hitabo nagpakiluoy sila kang Jesus nga mobiya sa ilang lugar. Sa dihang musakay na si Jesus sa sakayan, kadtong tawo nga kaniadto gigamhan sa mga daotang espiritu nagpakiluoy kanya nga kon maimo paubanon siya. Apan wala mo sugat si Jesus, giingnan hinunya kini, pauli sa imong pamilya ug saltihi sila kon ansa ang gihimo sa Ginoo ug ansa siya kamaluloy-on diha kanimo. Busa milako kadtong tawo ug miadto siya sa probinsya sa Decapolis, ug didto gisulti niya ang gihimo ni Jesus kanya. Natingala gayod ang tanan nga nakadungog kanya.